Sergeant Rijo, mga kabrigada. Maing buntag adlong Miyerkules, Disyembre 29, 2021. Live gikan dinhi sa Brigada News Center sa General City, kini ang Frontline. Na ugdaw sa sunog ang panimalay nga dunay dakong tindahan ning adlong Pasko sa Puroka Sentro, Barangay Balasila, Bakilala, North Cotabato. Ang panimalay gipanagiyahan ni Martin Pagaran kung sa inakaraan nga namugna mga kaigsunan o kaniadto pa nga 1950s sa nasangkit nga barangay. Sumala sa taho gikan sa fire investigator nga si FO3 Ronald Valle, nagsugod ang sunog sa ibabaw nga bahin sa panimalay o paspas nga bikatag ang kalayo tungod mga kabrigada sa namugna o binugna kini sa mga light materials ang naasoy nga estruktura. 90% mga kaigsunan sa panimalay ang kinatibukang nasunog. Lakip na dinhi ang tindahan o forward truck nga nakagarahi sa kilid nga bahin. Gibadabada nga naa sa 1.2 million pesos ang damyo sa naitabong sunog samtang gideklara kining fired out sa mga otoridad alas 11:20 sa udto. Padayon pa, hangtod sa karo sa kasamtangan ang investigasyon sa mga otoridad aron masayran kung unsang hinungdan sa nahitabong sunog. Mihanyag og 5.6 million pesos ang Department of National Department of National Defense og Department of Interior and Local Government alang sa makahatag og taho. May kanabutan kada sa nimutangan sa most wanted top leader sa CPP-NPA nga si Minandro Villanueva alias Boca. Ang naiskutan mga kabrigada dunay pending warrant of arrest sa kasong murder o nagabarog isip secretary sa CPP-NPA-NDF Southern Mindanao Regional Committee. Sumala kang 10th Infantry Division Commander General Ernesto Torres Jr. si Minandro Villanueva alias Mok, mo isa sa mga top most wanted nga leader sa CPP-NPA-NDF sa Tibok Mindanao, kundi isa sa mga top priority sa militar nga madakpan. Giauhag sa opisyal ang mga katawhan sa Tibok Mindanao nga dili magduwa-duwa sa pagpadangat og taho sa mga otoridad kung doon na sila impormasyon na sa nahimutangan ni Villanueva bugti sa kantidad nga 5.6 million pesos. Sa padayag pagpatuman og ironclad sa kapulisan, nasikop ang usa ka wanted person nga dunay kaso nga murder sa Pulumulok, South Cotabato. Apan gipang himakak sa suspek nga si Abi Pinagayo, 21 anyos residente sa Purok sa East Barangay Sumbakel, Pulumulok, South Cotabato, ang allegation bato kaniya. Sa isay pa ni Police Lieutenant Redden Cuevas, Deputy on Operation sa Pulumulok Municipal Police Station, nasikop ang mong suspek tungod wala kini suot nga sa ang nagamaneho og motor. Gilayon sab kini nga giila sa otoridad nga doon na kini nga murder nga migawas niya itong Nobyembre 12 karong tuig. Human, makumpirma, nagpahitay ng kapulisan o body search sa asa, nakitaan kini og usa ka pakete nga gituwang shabu nga nagkantinado og 6,860 ka pesos og usa ka sachet sa gituwang marijuana. We are conducting police visibility in the area of Pulumulok continuously, 24/7, through the initiative inatawag na ito na ironclad. So continuous ato ang police pag-conduct of visibility, checkpoint. So mo ay kanina nagresulta sa pagkadakop ni Bayaw. Habang ato ang kapulisan, nagpatrolya from dira sa highway, going to public market, then dadaan ito sa dyan sa Gaisano Mall. Ito na ispatan ito si Kuana na walang helmet, kaya sinita siya doon sa ating kapulisan. Then kaya noon na-identify siya mismo nga sa ating warrant PNC natin, na-identify siya na siya ang may warrant. Ngayon pina-identify, tugma din sa warrant na siya mismo ang tao na inahanap natin kapulisan. Kaya noon, after that, in-inform ang kanyang violation na may warrant of arrest siya sa criminal case number 6817-21 for murder case.
as a procedure, nag-conduct ito ang kapulisan natin ng frisking, kumbaga body search. In the presence, may mga media naman tayo, in the presence of the media and the public official, wherein ang ating kapulisan nakarecover ng isang piece heat seal transparent cellophane containing suspected illegal drugs, which ngayon may estimated value, grams na 1 gram, then estimated price na 6,860. So ngayon dinala na doon sa crime laboratory for examination. At the same time, may nakuha din na marijuana leaves with stalks and seeds. So may nagkakahalagang value ng 120 pesos po based sa ating investigation. So medyo matagal itong kaso niyo. Actually, may mga kuan pa kami dito na mga another verification sa kanya if may another case pa siya or another murder case. Miapila si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga magtiayon nga limitahan ang ihap sa ilang mga anak sa tulo ka buok. Sa datos sa PAPCO, mukabat na sa hapit 110 ka milyon mga kabrigada ang populasyon sa mga Pinoy sa katapusan sa tuwing 2021. Maong mismo si Pangulong Rodrigo Duterte na ang nag-aawhag sa mga magtiayon nga limitahan ang anak sa tulo ka buok. Butang nga giuyonan usab kini sa City Population Management Office. Gibutyag usab sa PAPCO nga ang negatibo nga epekto sa dako nga populasyon. We are ballooning in our population count, no? So I think that's one major reason wherein I was able to study the policies of other countries like Japan. They imposed two-child policy. Like China, they also imposed one-child policy. And it was able to somehow slow down, no? Kung itanaw nato there is a Philippine setting. Well, the ballooning of population should really... we can say that it can really impact in terms of appropriation. That's one, no? Iapod-apod na to ang atong iangay-angay ang tanan nga available resources. So kung sobra kadaghan, mahihirapan tayo, no? And sometimes masasacrifice pa yung well-being na isa ka tao because we need to really balance everything mentally, physically, emotionally, socially, no? Financially, spiritually, and also the health aspect, no? Samtang wala pag ipatuba ng three-child policy, aduna sa mga programa ang PAPCOM sa mga dunay plano magkapamilya. Our office is the immediate office that could really champion in our advocacy activities pertaining to family planning and responsible parenthood, no? And this is already a law, a Republic Act 10354, referring to RPRH law, no? Oy, 3 days na lang mga kabrigada, ha? New Year na. O sa ato mga kabrigada nga gapangulekta o mga bilog nga protas. Atol ka na mga kaigsunan sa siyon o sa bagong tuig mga kaigsunan. Good news to the dunay pipila. Ka-fruit stand din sa Jensan ang wala may pasaka o presyo. Din sa fruit stand sa May Leonero Street sa barangay. O wala mitaas ang presyo sa ilang mga prutas na baligya sukat bilabay nga simana. Mapalit ang kiat-kiat sa 80 pesos per net. Ang ponkan, 80 pesos ang kilo. Ang grapes, 350 ang kilo. Samtang ang lansones, mapalit kini sa 150 ang kilo. Ang apple, pear, orange o lemon, mapalit sa usa ka gatos ang kilo. 50 pesos usab, mga kabrigada, ang matang kilo sa Bayabas. 80 pesos ang matang kilo sa Chico. Samtang ang melon, 60 pesos ang kilo. Mapalit sa 20 pesos usab, matang kilo ang pakwan. Ang pomelo, mapalit sa 90 pesos ang kilo. O ang singkamas, na mapalit sa 60 pesos ang kilo. Siguro sab sa mga tindera, gamay ang tiyansa sa pagtaas sa presyo sa mga bilog nga prutas atol sa selebrasyon sa bag-ong tuig. Maulang gyapon ni among presyo, sir. Baskin naga-retail mi nga dili December, ang presyo na mo diri, same lang gyapon. Ay naanda na magod sa among mga suki diri na amo nang presyo.
mga kabrigada, nindot nga iregalo sa ato ang mga kabataan karong holiday season ang kahimso gyapon silang panglawas busa. Tatay, bago ka muli sa ibang trabaho, hapit o gabutika diya sa Brigada Pharmacy Pamalit o Yami Vit. Para ka na sa ibang anak, aron mamaimong himsog ang imong bata. Berting dinduta ha, Yami Vit, batang lamang. Mga kabrigada, dugang nga mga balita sa pagbalik sa Frontline! ...19% kung 276,735 ang ihap sa mga fully vaccinated na sa COVID-19 sa Dakbayan. Kinisod sa 459,732 nga target population nga mabakunahan sa Jansan. Sa kinatibukan, bikabat na sa 644,974 ang ihap sa mga na-administer nga bakuna sa Dakbayan. Mapasalamaton ang siyam karesidente sa Alabel, Sarangani Province. Human sila mapili isip beneficiaryo sa bike vaccination program sa Dole Region 12. Sumala pa sa Dole nga kabahin ang mga programa sa special project sa Dole sa Integrated Livelihood Program. Gipahinom dumanusab ang mga beneficiaryo nga tarungon og kampingan ang maong bisikleta nga gikan sa gobyerno aron mapahimus lang kini sa dangtang sa tag sa kapamilya sa dugay nga panahon. Gawas sa bisikleta, miangkon usab og insulation bag, helmet, protected vest, brand new nga cellphone ang mga benepisyaryo og SIM card nga dunay 1,000 pesos nga loan gikan gyapon kara sa Dole. Mukabat matud pa sa kapin, 1,000 pesos ang matag usa ka bike, apil na ang cellphone o guban pang mga kagabitan sa baong Bikes Nation Project. Sa mga bugawasay karon mga kabrigada niya sa ang lakad sa tuwang panahon, nakaapekto karon sa dakong parte sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone kon ITCZ nga magdala og mapangaduron nga kalangitan nga inubanan sa katag-katag nga pag-ulan. Pakusgon diini ang mga localized thunderstorms sa hapon o gabi nga pwedeng magresulta sa mga landslides o flash floods. Mao mag-amping kita mga kabrigada. Nakaapekto sa bang shoreline kung ang linya kung asa nagatagbo ang hangin nga gikan sa northeast monsoon o ang hangin nga gikan sa Pacific Ocean. Wala usab ginalauman nga bagyo nga mosunod sa Philippine Area of Responsibility sa mga una nga adlaw sa 2022. Sa atong mga kabrigada Samgyupsal lover, dunay bagong Samgyupsal place diha mismo sa Pulumulok nga dunaw sab relaxing view. Ania ang report ni Rona Mohimbota. Gusto ba nimo mag-relax? O dili ka ha, gapangita ka og lugar nga Instagrammable og dunay pagkaon nga lamian? Ang Worijib Home of Korean Buffet formal na nga giablihan sa katawhan kagainang alas 3 sa hapon nga anaan nahimutang sa Cap Alfredo Barangay Polo Pulumulok South Cotabato. Gipangunahan ni Idol Elmer V. Catulpos kauban sa iyahang pamilya ang pagpahigayon og blessing rites nga gisundan usab sa ceremonial ribbon cutting alas 10 sa buntag kaganiha. Visitors, friends, good morning. I am deeply honored to welcome you all. As a Worijib mission, we are helping the local employment. And of course, we want to serve the best Samgyupsal in the community. Okay, welcome home. Welcome to our Worijib Home of Korean Buffet here in Cap Alfredo Polo Pulumulok. Formal na usab nga giturnover sa Worijib Executives ang franchise sa Brigada Executives nga gilangkuban sa pamilya ni Idol Elmer Catulpos o ang Chief Operating Officer nga si Amy Jean Abilis.
Malipayon usab nga gisaysay sa Executive Vice President sa Brigada Group of Companies nga si Yelsi Yasay Katulpos. Gitukod niini ang worry jeep sa Barangay Polo tungod matod pa kanhing kapitan ng iyahang amahan nga si Cap Alfredo Yasay sa maong barangay. Kini matod pa usa ka tribute alang sa iyahang amahan. But we are positive and na this business is feasible. Kaya at this time na pandemic, ang mga tao gusto sila sa open area. So we do not open a worry jeep sa Cap Alfredo. We also have garden at the back and fishing area. Soon siguro may mga nag-propose na like ramen and pizza na mag-join din sa Cap Alfredo. So for the information everyone, ang Cap Alfredo is the name of my father. Now was kapitan here in Polo. And just as namatay siya last 2009. So and this is tribute siguro sa kabuutan sa papa. So I am also thankful for my family for allowing this business. And salamat sa Barangay Council sa Polo for supporting us sa business. And we hope na this will create more jobs. And we prioritize yun ang mga qualified na mga aplikante dito sa Polo and neighboring areas. So thank you so much for joining us. Sa mga lumulupyo sa Pulumulok o kasigbit nga mga lugar, atuan ang bisitahon ang Cap Alfredo. Rona Mohimolta, be proud of Jensen again. Barug, Jensen. Sa mga frontline gabalita karong buntag, adlaw Miyerkules, mga balita nga adlaw-adlaw na ninyong mahibaluan. Ako si Brigada Ruel Dumantay, o kini ang Frontline!